Ang katapusang panihapon. Lucas Kapitulo 22 versikulo 14-23. Sa dihangting panihapon na, milangkod si Jesus kauban sa iyang mga apostoles aron mangaon. Anya mingon si Jesus kanila, dako gayud ang akong handem nga sa dili pa ako magantos, magkauban una kita sa pagpangaon sa pagsaulog nining pista sa paglabay sa anghel. Kayang tinuod, dili na ako mokaon pag-usab ni ini hangtod nga matuman na ang tinuod nga kahulugan nini kon moabot na ang paghari sa Dios. Anya mikuha siya og ilimnan, nagpasalamat sa Dios, ug mingon, ilibot ninyo kini og pagpuli-puli kamo sa pag-inom. Sa pagkatinuod, gikan karon dili na ako moinom sa ilimnan nga gikan sa ubas hangtod nga moabot ang paghari sa Dios. Mikuha siya og panog nagpasalamat sa Dios. Anya gipikas-pikas niya kini ug gipanghatag kanila ug mingon, mao kini ang akong lawas nga gihatag alang kaninyo. Himuan ninyo kini aron sa paghandom kanako. Pagkahuman, mikuha siya og ilimnan ug mingon, kini nga ilimnan mao ang bag o nga kasabutan nga palig-onan pinaagi sa akong dugo nga iula alang kaninyo. Apan paminaw kamo, aniya kauban nato dinhi sa pagpangaon ang tawo nga magluib kanako. Kay ako nga anak sa tawo mamatay sumala sa plano sa Dios, apan alaot ang tawo nga motugyan kanako ngadto sa akong mga kaaway. Pagkadungog nila ni ini nagpangutan anay sila kon kinsa kaha kanila ang muhimo ni ini.